John, shower, John. Hello, everyone. どうしたの、ベビー？どうしたの？Hello, sis. Then your clothes for tomorrow. Hi, sis. Feel lang ako mag-live, boy. Ikapoy ko. Hello. Anak ko ba mag-live ko? Patong dayon siya, day. Say hi to them. Hi to them. Hi to them. Show your new clothes. I have a new clothes. Show them. Bago yan sinina, day. Mag-winter. Hello, Ginas. Dugay-dugay na ko wala naka-live. So, kinanglan na siya mag-live. Kaya nabuang na si Lolo sa panglagas. Baby love, come here. Just say hi. Just say hi. Sherry Galong, kaninong ninja. Uy, say hi na. Hi. Ang bango. Good evening, wa. Hi sis, Remlex Love. Naganda nag-shoutout. Sis, hindi ako, tamay ko lang ngayon sis. Hindi ako nag-ayos. Bahala na kayo dyan. Si Wapo na nag-ayos. Buang world. Sal Abby. Yes, oh. Gidugo ko, so daghan kog pimples. Si Butchak na ay problema. Say hi na to auntie. Oh sis, nag-ano ko yung kahapon lang natapos yung dalaw ko ba. Tingnan nyo si Wapulo. Ay, nalungkot ang mukha ni Wapulo eh. Ay, okay baby? Nalungkot ang mukha. Kapoy na ni siya dahil kaya kinabuhi. Katulog ko. Naona jud ako ang dollars. Ako'y tubo kang adlaw. Sige lang, Kira. Turn around and all that I can see is just a yellow lemon tree. Lagi, oy. Inanto, kasi ano na dito sa Japan, ano na oras? 10:37. Remlex, hindi ka sumali sa batch 4? Salamat sa tamsa. Si Nadera Ivy. Hi sis. Long time no see. Chevel Galo. Kaninong ninja to? Kasi Chevel. Hi Nadera Ivy. Kita natin to si sis. No, why you wear that one? You take shower.
Okay lang sis, oy. So next. O nga eh, need i-relax. Naantok man akong tao eh. Naantok akong tao day. Naantok man yung bibi. Naantok man yung giguan naman eh. Nag-uol akong anak. Dikitan ko si Nadera kasi long time no see kami yan. Nadera Ivy. Napaka-slow ng top chat. Welcome. My own version. Lucky vegetable salad. The way says Nadera sa my own version. Ay, ano talaga ako ay. Atok na. Ikapoy sa prof. Tanaw na lang ni Waffle. Kailangan pa na magwakas itong pag-ibig. Bukas kaya wala ka na sa aking isip. Ilan na yung watch hour mo sis, Nadera? 600 ka na pala oh. Oh, hi Lizelle! Kumusta sis? DJ Joanna sa Gyno Remix. Si Lizelle. Ano natin si sis Lizelle Martin? Long time, no see. Okay, madali lang yan sis. May PM ako sa'yo mamaya. Lizelle Martin. Okay lang yan sis. Pag mag 2,000 na yan, medyo easy na yan. Ala sis, nag-play ako sa'yo ha. Okay na sis. DJ Joanna Okay sa lang, okay Gyno lang. Remix. Oy, hi sis! Si Rain Vlogs. Kumusta na mga sis? Miguel Lee! Saglit lang ha. Sila Helen. Ano tawag nito? Miguel Lee, ano to? Naantong na siya. Ano channel mo to, sis? Miguel Lee?
Jonas Puntahan ko sa sis, Gino at saka si Lisel, ha? Antok na siya, sis. Okay lang, sis, okay lang. Antok na siya, sis. Hi, sis, Mamshi. Sa Belle's Vlog. Alas 11, sis. Alas 11. Alas 11, day. DJ Jonel sa Gino Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? And then, si Miguel Lee. Sa tanghali, TikTok sa gabi. Sis, Nadeva, done ako sa'yo, sis. Pa rin. Sabayan ko na si DJ Jonel sa Gino Remix. Ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! Miguel Lee. Kaninong ninja to? Si Miguel Lee. Sa Belle's. Lisel Martin. Lisel Martin. DJ Jonel sa Gino. Okay, Yots. Listen, Martin, ano nga sa yung main mo, sis? Okay lang, sis. Dali lang to, sis. Ang tawag nito, Lisel Martin, ano nga ang main nito? Lisel Martin. HK din to, diba? Dito pala, ha? Lisel Martin, HK Vlog. Harang ako sa'yo, sis, Lisel. DJ Jonel sa Gino Remix. Natulog na yung anak ko, Day. Natulog na siya. I'm sorry. I'm sorry, love. Natulog na siya, Day. Thank you, sis Nadera. Balikan kita, sis, ha? Unsa man yung moto ni? Unsa man yun? DJ Jonel sa Gino. Unsa gitong na yung moto ni? Yes! Itong na, ikaw. Ang gagawin niya. DJ Gitugnaw daw siya, Day. Remix. Masya kuwit. Bait nito, Day. Bait. Yes, Day. Cute yun ni siya now. Auntie Sol, oh. DJ Ang Jonel sir? sa Gino Remix. Mga bata. Remix. Organic Eco Park.
Sa Bells Vlog. Hi, sis. Ano na to, sis? Oy, tawag to eh. Bigla ako, sis, live. Kasi matagal ako hindi nakapag-live. Tamad. Natamad kasi palaging lagas. Palaging lagas ni Lolo. Natamad. Dapat na ako. 3,200. Balik siya 3,007. Hoy. Makaka din sawa minsan. Oka. Miguel D. Sis, Miguel D, channel mo ba talaga to? Ano yung ninja to si Miguel Lee. Oo, sis. Oh, ang tawag nito? Oh, anong channel mo, sis? DJ Jonah Sagayno Remix. Baka masuklian natin. Alay. Masuklian ni Mommy, waray. Ang mga utang. Ikaw. Ikaw, Lena, sis, uy. Babe, atuan ti ka ni. Ikaw man din nagwapa. Oh, naanak ko din si mong balay. Tingnan ko, kinsa man siya. Si Amegam din na, oy. Nako si siya, our way to the city, buhay probinsya. DJ Jonah Sagayno. Kaya balo biya ka sis na. Sis, gigakapoy ko eh. Kaning feel lang dyan ako mag-live sis. Kaya magawin ako live. Ano sa ka mag-live? Nabisi sa anak. Nabisi di ko sa akong anak in town day. Duha biyan akong anak no. Then si Junjun nag-training niya. Nabisi day. Dikitan ti ka sis. Nabisi ito ng inahon. Ano siya sis, sige, palaging siya dito sa akin. Maglambing-lambing. Thank you sa 6,000 Venus, Buwang World, Remlex Love, si Sabel's Vlog, Lisa Martin, Ray Gloves, and Ivy Lidera. Butan na, Bisaya na sis. Butan na siya. DJ Jonah Sagayno. Mabait yan sis, Bisaya. Mabait na ng Bisaya, Jod. Mabait ka lagi ng Bisaya, Yots. Oh, butan na siya. DJ Talaga naman po siya. Remix. Isang bata sis, ganahan siya, may naniyon siya. Buwang na ba ni? Asa na siya na province sis? Faith, ang gana. Asa na siya na province? Nigawa ang boyot. Nigawa ang boyot. Hello. Hello. Maglagot ko ano yung maglupad-lupad ba?
Nga mga, di siya ipisis ng piyangaw, wag ko. You go na there? You go na there? We nearly finished, yeah? Wala siya. Napulaan sang now. Our way to the city, buhay probinsya. Karindot din yun, oy, asa man eh. Mag-comment ko ha, char. Pulang yuta. DJ Jonel sa Dino Remix. Nami, mag-jogging ko maday. Awan ako lawas. Hayabot ha sa nagtambay ay kadali. Nasab na ko sis. Sis, nawala ko na ay palit sa akong gamay tindahan. Gamay na bisanda ko i-vlog na oy. Na-miss na ko magtinda-tinda sis. Ay naman ko tindahan sa Pinas dati sis. Na-miss na ako ang tindahan. DJ Jonel sa Na ako'y tindahan dati sis, pero gamay matugkuan. Gamay matug sulod sa una, pero kuan, lingaw ko ato. Sa una, katong kuan pa, napa sa Pinas. Unsa na siya sis, sari-sari store. Uy, kaning backyard, ano ni mo sis ba? Fish fan ni mo, kanay sa uy. Sa mga goldfish na rin siya. Tugnaw yots. Nag-ano gani ko oh. Nag-jacket, pag-jacket ko, pero makaya pa makatugnaw. Kuan ka mo, ang degree? Sa mo ang lugar, 9. 9 degree yots. Tugnaw, oy. Diya sa Hong Kong. Day, okay naman dyan na day, kaysa mapundo ka, day. Nindot man ang sari-sari store. Labaw nang naipisunit, day. Bukni na siya. Bukni, ano, namoy pisonet. Kusok ang pisonet. Sis, naanad lang dyan ko sis. Kaya usay mga negative to pa ni isahay. Labaw na ka ng, sa Japan, ang pinaka lamig yun na month is February. Mao dyan yung pinakalamig yun. Eh, once init kayo ang summer, pag meaning pag winter, buno po kaayo. DJ Jonel sa Dino Remix. Naanad na lang ko sis, pero pagkabuntag sa'yo, bugno dyan siya yuts. Abo na ka ng January to February. Unsa na sis tower? Unsa na sis tower na sis? Ang tower na mo sis, kaya nakagasto ko atong mga more or less 28,000. Tapos, ang katong pesonet na kanang pansak, barato naman na. Makapalit na daw kakaroon ng mga 9. Ang palit na ko atong 13. Tingibot nga lang ng baka. Lahi itong pesonet. Nagihata ko na sa kong ate. Lahi itong pesonet. Then, lahi po itong piso wifi. Then, ang monthly na mo na sa tower na sa mga 1-2 matingali. So kung gusto kag patasan nimo ang ano, Tagalog na ako kasi may Tagalog friends sa ito. Patasan mo yung anong level ng internet niya, magdagdag na lang. Maganda siya sis. Tagal minsan lang talaga yung weak yung signal. Maganda siya kaysa sa mga ordinary lines.
I don't know, kasi sa Tango mahal daw, kasi sa Ligos mura lang yung sa amin. Hi, Ginas! Lami ikaon ay. Lami ikaon, pero ano mo ko pagkaon eh. Naaman, pero gusto ko kumara ng chichirya. Napulaan ako ng mga karne. Oh, mahal gyapon si Soy, 30k. Unsa man ng 30k atin na unit? Mahal na sis, 30. Ang apil na unit, pila ka buok. Kaya ang unit ako ato 15,000 man, upat ka buok akong gipalit ato. Ay, ang isa kay kuya nito isa. Mahal siya. Ang tower na mo sis, 28, 27, 28, pasanara din na. Karon daw, depende daw na kung wala daw kay tower na kasakaan dyan dito sa mga linya, mura lang siya, kasi ikabit lang yan. Pero pag wala talagang tower, mahal siya. Uso na yan ngayon, dahil. Maganda yan, kasi makaharvest yung ate ko minsan, 600, gano'n. Pero okay na yun, 600, pang kuryente, bawi ka din sa ice. Mga ice dyan dahil, skin day. E balod ko ng mga tindahan dahil, kaya agi ko na dahil. Ang magagmay, ginansya sa mga junk foods. Dako ka sa sigarilyo. Okay, mau ba? Pero kusog ko dyan sis. Asa ko na bukida daw eh. Asa ko na nabukid ko eh. Bisayan ako dito eh. Pasensya na kayo. Parang wala namang Tagalog na viewers. Magbisayan na ako no. Ang bawit mo dito siya. Oh, sigarilyo pod. Mocho ko nang maligya ko sa una. Uy, ambot na lang yun. Sa bugas, gamay maginan siya. Sa bugas. Madakaan ka na sis ka na maghimo ko mga skindy. O sa mga red horse. Di ko yun. Uy, kapoy ko yun. Ano siya ba? Kani siya sa labing sis ba? Magagawa siya sa yawi ko di yun. Siya mabi mag-ilis no na ka na magyaw-yaw siya. Eh, sa kaon yun ako na siya. Manayaw ming duha. Pero ano yan si Sulabit? Bait yan. Maldita yung mukha niya. Pero mabait yan. Yung mga team natin dyan. Si Jenna, si Botjack, si Lisa, buang world. Si Isabel, where is Isabel? Hi Sisi, salamat sa pagsambay sis. Kapit na mga man sis, 30 minutes na ko na. Oh, tawa-tawa siya sis. Kay, naman dyan ka nang masayaw, mag-ilis no. Mag-ilis. Pag-ilis na sila, abe. Karang nakasagawas. Kay musaka ko. Mga mega na to sis, mga buutan na sis. Pagka nang bahala kita-kita ba, dala lingaw-lingaw. May dalagang tanay, dala lingaw-lingaw sis. Ano ng live? Lagi seryosohon. Kung seryosohon no, mami, may beta ng YouTube no. Panan na lang na adin sa ako nakasampay. Asas, sa labi oy. Sunod ako masayaw ka nang makainom ko. Di mo ko palang masayaw sis. Naana ako niya ko char. Igat-igat ang manim. Dili ta igat. Diba Ginas? Ginas, saan ka ng Ginas? Joke ko natuwa si Soy, nakabuang si Soy. Pag live mo, oy. Pag live mo, yots. Ay mo, sige, content, yots. Pag live mo ba, mag-kita na yung mga now. Kapag ako gwapa mo, pero lahi lang dito mag-live. 30 minutes na, sis. Mag-ubay, naku hapit. Uy, salamat kay Sulabi. Gina, si Ramlex, si Isabel's Vlog, si Anga Fake. Charot. Saan?
Faith Anggana. Thank you kayo sis sa pagtambay sis. Salamat. Si Buang World, salamat. Busy sila, okay lang. At least nakayaw-yaw tadi pinakalit no. Thank you guys. Good night. Oyasumi nasai. Bye-bye. Bye-bye sis. Kadali lang sis. Uy, kumatog na ko sis. Mga sikaso payak ko. Lagi. Mga sikaso to ko din sa tong mga bahay-bahay kubo. Good night sis. Salamat. Thank you.